Napil og kasunog sa ilang balay ang mag-igsuon nga puros minor de edad sa Purok Kaunlaran, Barangay Saloy, Calinan District, Davao City, pasado alas 6 kagabi, Enero 8. Gila ang mga biktimang sila Rex Romero, 14 anyos, ug Lloyd J. Romero, 13 anyos, nga pulos PWD. Subay sa report, mag-igsuon lang ang tagbalay ngadtong tungura diyang miulbo ang kalayo, ug ang silingan sa mga biktima ang nakamatikod nga nasunog ang gipuy-an nga balay sa mga bata nga gama sa kahoy, hinungdan nga daling naugdaw sa kalayo. Unfortunately sa first month nato sa 2024 natay natay insidente sa sunog nga adunay patay duha ka buok, 14 o 13 years old pulo sa lalaki ni siya, and according sa atong information nga mga PWD ni sila na sila'y polio o mingon nato nga mentally challenged pod, unya dili daw ni sila ka tindog makalakaw or makabalhin sa laing lugar kung dili ni sila alalayan. Unya kato nga time sila lang daw duha ang nabilin dito nya nangatulog. Matud ni Fire Inspector Ramil Villado sa Davao City Fire District nga usa sa ginalantaw nga posibleng sinugdanan sa kalayo ang gigamit nga solar light sa mga biktima. Wala siya supply sa kuryente walay kuryente. Unya matud sa katong manghod nga na-interview sa atong investigator, wala po daw sila nagluto ato nga time. Unya wala po daw sila lampara nga gisindihan, so ang only kuan nga nagasiga nga na dito sa kwarto mismo sa katong mga bata atong nga victim is katong sa solar and katong nga time wala ang parents ang papa is nasa ilahang nasa iyang igsuon nga ilara pong silingan kay nabatay daw nitabang daw dito og ihaw o kaning baboy niya. Karon ang yang mama ani is matud pa naa sa Turil kay nagaano daw ni siya naga-apply og kaning trabaho. Base sa record sa Davao City Fire District, gikan sa 551 nga mga insidente sa sunog niadtong 2022, misaka na kini sa 667 niadtong tuig 2023. Nakatala sab ang BFP og 8 ka fatalities niadtong 2023 gikan sa 3 niadtong 2022. Misaka sab sa kapin 121 million pesos ang danyos sa natalang mga sunog niadtong 2023 gikan sa 63 million pesos niadtong 2022. Sumala ni Villado, residential ang sagad masunugan nga gisundan sa commercial, dayon mga structural. Electrical ang sagad sinugdanan sa kalayo. Duna sa insidente nga open flame kung napasagdan nga niluto og posibleng pagdula og posporo o lighter sa mga bata ang tinugdan sa kalayo. Busa mas ipakuskan pa sa BFP ang fire safety awareness pinaagi sa mga seminar ug lectures sa mga komunidad aron maedukar ug mapahibalo ang katawhan kung unsay angay buhaton aron makalikay sa posibleng sunog. Ang pinaka-programa nato katong sa ato ang ginaagi nato sa atong Upland Ligtas Pamayanan actually ang kaning ginatawag nato nga fire prevention is everybody's concern and responsibility. So mao na siya ang ato ang gina-remind sa atong katawhan nga kani siya is individual's responsibility ni siya lalo na sa ato ang panimalay nga siguron jud nato nga safety so tanan nga posibleng makakos sa sunog tanan nga pwede maka-produce og init nga mo resulta sa pagkasunog atog yung ibutang sa kaning safety. So through sa ato ang Upland Ligtas Pamayanan mura ni siya og fire prevention nga uplan tukhang nato nga nagatuyok ta sa mga balay aron nga atong hangyoon nga atong i-check tan-awon nato ang ilang sulod sa ilang balay kung unsa ang mga makita nato nga possible nga hazard nga pwede nato i-correct. So mao na siya ang ginabuhat nato sa ato ang isa sa ginabuhat nato sa programa nato sa Upland Ligtas Pamayanan. Pahimangno sa BFP sa publiko nga kinahanglang mag-amping ipasusi sa mga lehitimo o certified electrician ang linya sa kuryente ug siguruhon nga naka-unplug ang mga electrical appliance kung wala gigamit o una mobiya sa balay aron malikayan ang posibleng sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.